Kining pag-ingon nga gitipigan ni Maria ang tanan sulod sa iyang kasing-kasing, lahi sad ni sa kanang magdumot or kanang maghambin ta og mga kahiubos. Ang usas mga kahulugan niini nga gi istorya, gi process ni Mama Mary ang mga bati niyang pagbati diha sulod sa iyang kasing-kasing uban sa Ginoo. Kay ang kasing-kasing manggod ni Maria mao ni kaning gi-describe diri sa atong unang pagbasa ug sa Magnificat sa ni Maria. Ningon man siya, "Magmalipayon ako pag-ayo tungod sa nahimo sa Ginoo, ang kalag ko nagmaya tungod sa akong Dios." Pasabot, ang kinahilagman ni Mama Mary maoy gipuy-an sa Ginoo. Nyag naa gani siya mabati or masinati nga bati nga mga kasinatian, iya dayon ang dad-on siyang kasing-kasing. Nya tua man didto ang Ginoo gapuyo, iya dayon ang i-surrender. Mao nang natuman gid ni Mama Mary kanang giingon bitaw ni Jesus, "Come to me, all of you who are heavily laden, and I will give you rest." Gilingi ako na imong tupad ing na kumusta man imong kasing-kasing karon. Pangumustaha ba kay kana bitang kanang kasing-kasing nimo nga masakiton nya, mag-enlargement na ka, mag-heart attack pa ka, stress baya ang dako kayong factor ana. Nya unsa man na nga stress? Kana bang naa kay bati nga mga pagbati, di man ginakalikayan na daghang bati oy, naong pa lang nimo bati na gunadaan. So mabati gyud nya samot na iniglingi nimo anay imong tupad, naong pa lang daan wa na, ma-stress na ka. Nya ang ila pag yung binuhatan, ang ilang mga gipangsulti, perting daghana. Nya kani pang ato mga failures, kay di man gid ta successful all the time. Bisag unsaon na tog paningkamot, shortcomings man gyud ang moabot. Sakit kay na. Nya og di ka kamao anang mo handle diha sud nimo, ma-stress ka hangtod mamatay ka. Ana. So si Mama Mary, iya usan gipapuyo gyud ang Ginoo sod siyang kasing-kasing. Nya iya dayon ang hakuton ang tanang mga bati nga pagbati, nya iyang ihungit ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo mura mo na siya galingan ba iyang prosison, bisag unsa imong isod iyang prosison, nya mahimo dayong nindot. Ang tanang bati basta imong i-surrender sa Ginoo, mahimong nindot. Kay mao lagi na iyang saad. "Cast all your burdens upon me and I will give you rest." Ah, di ba? Nya unsa may nahitabo? Sa dihang nawa si Jesus, 12 anyos, wa mananghid, normal nga mga ginikanan, mabalaka pero at the same time masuko. Di ba? Labi na gyud 3 ka adlaw kang gasigig pangita, wa gid nimo makit-i. Basta lagi, unsa man inyong bation ikakita ninyo? Nya galingkod-lingkod na dahil dito sa computeran. Unsa may inyong bation? O na si Mama Mary, nindot kay siyag approach ngano man kay kadtong iyang 3 ka adlaw nilang kuyog-kuyog siyang bana nga si San Jose para mangita silang bugtong anak. Gasige na siyag process. Sige siyag process. Wa niya hambina ang iyang kalagot. "Karon ka lang makit-an ka na kung buang nga karon ka lang yun." Wa siya ana. Kita, para na mga asawa, mangita sa bana, magsigim nagyaw, yung masakpan talaga yung kang animal, kabantay na ka nako. Mga ana, no? Mo na ini kasakop ni mo, labok dayon. Ana. Oh, dayon na. Pero si Mama Mary, samtang nangita sila, gasigi siyag process. Mao sad si Saint Joseph. Ana. Pagkakita gid nila ni Jesus, Unsa may gisulti ni Mama Mary? "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabalaka pag-ayo nga nangita kanimo." Ah, nindota pagkasulti, no? Pero pagtubag ni Jesus, lami kay kumuton ang baba. Ambot giunsa sa kani pagsulti dito, pero kung kita pasultihon ba, tanawa ang tubag ni Jesus, ha. "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi mangyud ko sa balay sa akong amahan?" Still ano, ikaw ba, ingnon kas imong anak, ikakita nimo, "Nganong ngita man mo nako nga wa di mo kibaw anhi man jud ko sa computeran?" Unsa sulti? Nya 12 anyos, unsa may mo isulti ana? Abisan pa ganig dako-dakog edad niya, moingon, "Wa di mo masayod nga anhi man jud ko sa suyupanan?" Oh, ana, eh, unsa may mo isulti? O anhi man jud ko sa bilyaran, anhi man jud ko sa akong barkada, nya wa mananghid nimo. Hasta lagi makaingon niya ka, usab rog tingog dan buanga ka, kumuton ko ng baba nimo. Para, uli, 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 uli. Oh, ana din ka, no? Oh, pero tanawa ha, gi-describe, git kani gituyo ginig describe tingali. Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Human ana, wa na'y sumpay. Ngano man? Wa mutubag si Maria sa gisulti ni Jesus nga siya mismo, si Maria, galisod pagsabot. Wa siya mutubag, diin man niya gihatag didto sa Ginoo nga naa siyang kasing-kasing. Ningos Maria, "Wa na ko kasabot sa gisulti aning akong anak. Lami na kayong kumuton ang baba ni Lord." Di biya na sala kana bitang imong isulti ngadto sa Ginoo, direct bas Ginoo ba ang mga bati nimong gibati, di man na sala. Gitawag na siya og ventilation of the heart or of the soul. I-express nimo sa Ginoo ba, pananglita ron nangabit imong bana nya ka, "Lami kay patyon, Lord, lami jud kay patyon, may kayo iniguli ato, lami kayong ihawon ka na bang panitan usa ang buhi nya, human putol-putulon." Ana, bisag anaon pa na nimong sulti, basta ang Ginoo mo imong giistoryahan, di na sala. Igo ra kang nagpahungaw, ventilation of the soul, ana. Pero ganha nimo isulti sa imong tupad, moingon ka nga, "Lami kay patyon, lami," moingon sana, "Sige, sige, sige, bitaw, bitaw, bitaw." Mo ana mo sana, no? Nya di man nakamaong mo process, wa man na siya power to process, to transform your negative emotion. Wa man na siya gahom ang tao, wa may gahom. Mo na nga kung magkunayib na mo, nya magsige mong istorya sa inyong mga bati nga kasinatian against sa usa ka tawo, musangko ginas kagubot. Kay di man na ninyo ma-transform into good. Ang Ginoo ra may makatransform sa pain into joy, sa suffering into happiness. He can transform even darkness to light and even death to life. Ingon ana ang gahom sa Ginoo. Muna didto iistorya sa Ginoo. Ako bitaw, kana maglakaw ko, maingon ko, "Lord, gamay jud kayong halin sa raffle ticket." Unsa ka ni? Mo padayon pa ba ako ani? Unsa man eh? Ana. Nya maingon dayong Ginoo, "Ay, padayon lang. Sagdi lang gud og gamay kayong halin. Mudaghan ra lagi na." Ang ano man sad ni sila, Lord, oy, nga sige man ta ni follow unta nako sila. Daghan naman ning nag-follow nako, 200 pila na ni akong subscriber karon sa YouTube? 294, 294,000 naman ta ni, Lord, og mamalit lang unta ni sila og sagtagsa lang ka ticket, ikaugma 294,000 na unta ang halin. Ngayon sa dang tubag-tubag mo sa Ginoo, ina naman Ginoo mo transform siya. "Ah, ayaw lang sad kay og mamalit na silang dungan silang tanan, magkabuang sa mugdawat." Ah, ana mo sad. Unya og magsige nagpalit kada adlaw og tag usa ka ticket. Pila man ka tickets ang imong madawat ka kutog July 25? Ana. Naku, perting dako ah. Siya niya, unsa man na nimo? Isod sa na nimog malita. Basig isod sa na nimog malita, makalitan ka. Nya moingon dayon ang Ginoo, "Agda ko, ako'y magbuot kinsay akong tandugon nga kasing-kasing." Naku, nya kanang nagsige lag simba, Lord, nya di gyud mo palit og raffle ticket. Ay siya, "Sagdi lang, ako ray mo silot ana." Ah, ayaw lang kag silot-silot diya. Unsa may silot sa mga tao nga dili gyud mo kuyog sa gustos Ginoo? Kana bang ang ilag yung kasing-kasing ang hugaw gyud ba, ang kalibutanon gyud ilang pangandoyon? Unsa may silot? Ang una gyud, mawagtang ang iyang kalipay. Ang kalipay mawagtang. No, sunod mawagtang ang iyang kalinaw. Sunod mawagtang ang iyang katagbawan, kanang gitawag og contentment. Og ang katapusang mawagtang ang iyang holiness, ang kabalaan. Mawa ganining duha nato o kaning upat, kalipay, kalinaw, katagbawan og kabalaan, mawa gani ni magpangita na ka og isupply. Og unsa may kasagarang isupply ani dayon? Aron malipay, bisyo. Aron malipay, kwarta. Aron malipay, gahom. Aron malipay, honor, honor. Unya kay di man na nimo makuha kay daghan man sang nanguha ana. Ah, mao na nang maghimo na kag mga anomalya. Mao na ni rong atong anomalya sa flood control, kaning atong anomalya sa kani bang corruption ba, nga trilyon-trilyon. Ang nagbuhat ani gikan sa executive department, sa mga appointed, sa mga naa sa congressmen, congresswomen, sa Senado, ang nana-involve aning tanan, pulos na sila nawagtangan sa relasyon sa Ginoo. Dili na putli ang ilang kasing-kasing kay ang ilang mga kasakit, mga kaguol, ilang gihandol sa tawhanon nga paagi. Wa nila ba parang Mama Mary ba nga gi surrender sa Ginoo. Ana. Mao na silot. Mao nang luoy biya taning mga congressmen, kaning rong silang congressmen, mga senador, mga naas executive departments nga purting pangawat sa kwarta sa atong nasod. Luoy na kay sila. Wa man gina sila masakpi og di man sa gina sila masakpan kay lahi man na sila style. Ang mo kontra nila, ang mosulti nga sila mo'y utok, ila dayong pailag kaso nya, ila ding ipapriso or ilang ipapatay. Hawd kay na sila, hawd kay ba pahilumon ang mosulti, ngano man di manggod na sila relax nga moatubang sa kamatuoran. Basta wa na gani kay kalipay nga tinud-anay, wa na kay kalinaw, wa na kay katagbawan, wa na kay kabalaan, mahadlok kas kamatuoran. Gilingi imong tupad. Ingna, di ka mahadlok ubanon imong buhok? Pangutana. Ingna, di ka mahadlok magnipis na na imong kilay? Ingna kono. Na di ka mahadlok lagom kay nang imong ngabil? Ana. Daghang kay mahadlok ana oy. Mo na pakuluran dayong buhok ana, badlisan dayong kilay, alak mahadlok na sila sa kamatuoran. Adi di mo mahadlok sa iyong naong de. Oh, amay, congratulations. Mo na kana silang mga congressmen karon, kana mga senador, mga naas executive gikas presidente hangtod nga regyo sa barangay level nga mga executive departments, hadlok na na sila sa ilang anino. Kana bang mga buangon diha ba? Hadlok na sila sa anino kay basin unyag masakpan sila. Mo na sige man na silang paldo-paldo karon, siging paldo-paldo panatapin anay gyud. Ah, klaro na kayong galawan ay matud pas Tagalog. Klaro na kayo ang galawan. Basta na gani mo sulti nga mao ni sila nangawat aning kwarta. Ala dayon, sige yun, sige yun. Atakihon gyud ig maayo. Pero kadtong wa mo sulti, awa na'y kaso eh. Kadto ding nilayat nga pikas. Nawa na mo tingog, awa na kaso, pero sa ato, ala, announce dayon, na nay kaso si kuan, na nay kaso, pagbalhin ngadto sa pikas, hilom na yon, wa na kaso. Ingon ana ang silot. Mawa ang imong kalinaw, mawa ang imong kalipay, mawa ang imong contentment ug ang imong kabalaan. Imagine ha, unsa kaluoy ang atong mga elected officials. Pagkadako sa gasas Ginoo nga gihatag nila. Ma-elected ka pagka presidente, ma-elected ka pagka senador, pagka congressman, lipay kay ka, uy. Lipay magani nang ma-elected pagka barangay kapitan. Bisan ganing konsehal sa barangay, mudagkot man gani na inig ka elected ana. Lipay kay na. Pero nganong karon di man sila malipayon? Luos man sila away. Mao na ang silot sa ilang pagpangawat. Mao na ang silot sa ilang pagsupak sa gustos Ginoo nga maputli ang ilang kasing-kasing. Bisag kamo, kitang nanimba, bisag ka ni pangpari, basta mo supak nako sa kamatuoran, di na nako puy-an ang kamatuoran sa akong pagkapari. Magsige na lang kog pangawkaw anang kolekta, magsige na lang kog pangita og mga kwarta og kalipay. Mosamot na gyud hinuon, mag-anam na gyud kagrabe ang akong kagubot sa hunahuna nga mismo ang akong kaugalingong kamatuoran nga pari, mahadlok na kong muangkon nga pari ko. Ah, kadaghan diya mga asawa nga mahadlok ng muangkon nga asawa sila. Di ba? Wa di ay. Wa. Nay daghan. At igbuwag na mas bana. Nya igbuwag nimo sa imong bana, muangkon pa kang asawa ka ana. Di oy. Di na ka muangkon. Unya unsa may kamatuoran nimo sa matas Ginoo nga ikaw asawa? Si Maria wa mohunong sa iyang pagkaasawa o pagkainahan bisan pag didto na sa tiilan sa krus, relax ra kay Mama Mary. Ngano man kay ang iyang kasing-kasing na ay tinuod nga kalinaw, na ay tinuod nga kalipay, na ay tinuod nga katagbawan og kabalaan. Wa mawa, ngano man kay nagsige siya pakig-istorya sa Ginoo. Ha, sugod karon, assignment, pakig-istorya sa Ginoo, ingna, "Lord, pila ka ticket akong paliton?" Ana. Kana lang sa assignment ninyo, pangutan ang Ginoo, "Lord, pila ka raffle ticket nga gibaligyang Paderciano akong paliton?" Yeah. Okay ninyo? Nganong mura mamog mga patay? Unya sunod dayon og mopalit na ka, pangutana, ikaduha tingaling assignment, ingna, "Mamaligya kog raffle ticket, Lord, o dili?" Ana. Ana, ganahan bata ko mobaligya pero uwaw man sad. Maingon din ang Ginoo, dili ka ganahan magpakauwaw para sa simbahan. Ako bitaw sa una, bisag tagaan pa kog mangga sa akong mama or utanon kay ipabaligya sa eskwelahan, di gyud ko mobaligya bisag kanang bayabas, di gyud ko mobaligya, uwaw kaayo. Atong college nako, naa man ginang mangga namo didto, di jud ko mobitbit oy, uwaw kayo. Pero karon gasige na kog bitbit sa akong kanang puwa bitaw nga eco bag nga naay raffle ticket sa sulod. Anya, ug nagi ko makitaan nga murag arang-arang gani mga tao, nako palit kag raffle ticket, mupalit man sad. Ano ba? Asos, mura na ko ron og nanindag bingka. Eh. Sige bit-bit nana. Ah, bisag pari hagdon, eh, pader, bangi ko ani, pader. Naam sa imo bang pari mutabang, pero ang uban sad maingon, "Ah, napagay ko kong project, pader." Nako, "Ah, sige lang. Wa kay ayo." Adi sa kumuanay. Ako ra isultis Ginoo, "Lord, wa man mo palit, Lord." Ah, dito lang sa lain. Ah, sige lang bit-bit ba. Ah, so ay na ninyo, magpakauwaw ta para simbahan. Magpakauwaw ta para sa kaluwasan. Magpakauwaw ta para sa atong nasod. Magpakauwaw ta o magantos ta para mauswag ang atong nasod, dili maut-ot. Kaya kung magpakauwaw tang tanan para aning atong parokya, ang atong bell tower, sa mahitabo, mahuman og mabayran. Ang atong Adoration Chapel nga dugay na kay na natong gipangandoy, mahuman og mabayran. Ang ato dihang bag-ong CR mapadayon gyud nagtrabaho, mahuman pa gyud unya mabayran. Ang ato dihang atubangan ng Walk of Apostles, nindot kay na kay makapabalaan gyud na nato sige tag ampo diha sa mga apostoles, kuyog ni Santiago atong patron, mahuman sad na og mabayran. Og labaw sa tanan, kaning atong lingkuranan nga nanay mga hapit na muyaka ang uban, mahuman og mabayran sad. Ninduta, no? Pero nagkinahanglan og putli nga kasing-kasing, kanang kasing-kasing nga andam musunod unsay gustos Ginoo. Dili pareha aning ato karong mga government officials nga nagpahimos maayo pero luoy kaayo, kay nganuman nagpahimos sila sa kwarta sa atong nasod pinaagis pagpangawkaw, graft and corruption, pero ang nawa nila mao ang kalinaw, kalipay, katagbawan og kabalaan. Luoy kay sila. Kita gikawatan. Si Maria gikawatan og anak pero nagpabilin ang iyang kalinaw, kalipay, katagbawan og kabalaan. If God is with us, who can be against us? The Lord is my shepherd. There is nothing I shall want. Nindot, no?